Dili pa uwahi ang tanan sa mga tao nga magbag-o sama lang niing usa ka lalaki nga gihimong pamahaw paniudto og panihapon ang drogas apan sa kauwihan nahigmata og nakahukom nga magbag-o pinaagi sa pag-surrender sa Ginoo sa iyang pagkatao. Atong sayran ang iyang istorya sa report ni Alan Domingo. Dependent ko. Awag yung dependent kay buntag udto hapon gamit mo ko. Kini ang testimonya sa 45 anyos nga si Ivan nagpuyo karon sa Konsolasyon. Nakigbisog sa dugay panahon sa pag-abuso sa illegal nga drugas. 17 anyos siya dihang unang nakasuway sa illegal drugs tungod sa impluwensya sa sama niyang pangilaron. Ako sa ni hangi ko sa gagaw ba nga. So di lami na. Matanar ko niya sa lami ba. So mo to sisuway. Mo to nisuway ko. Hinahinay na nakuan na nalulong na jud pag-ayo. Iyahang i-justify ang iyang paggamit og drugas isip paagi nga mas mupaspas iyang trabaho. Itong mga napundar ako ang gamit. Palit ko niya, iguman ako sa mabaligya. Gipili ni Ivan ang pagbiya sa iyang mga bisyo o gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Dako jud kay chance kung bago basay surrender lang gyud mo tanan sa Ginoo. Andam sa gamudawat og mga criticism. Nahimamat niya ang mga tao nga nahimong instrumento sa Ginoo nga magbag-o. Mao ang Surrender to God o Sugod Community. Bag-o lang gisaulog sa Sugod Community ang ikanapo nga anibersaryo ubo sa tema No One Walks Alone nga gitambungan ni Archbishop Emerito Susi Palma, kaparian ug mga stakeholders nga nakatutok sa pagbag-o sa kinabuhi sa mga nakagamit og illegal drugs. Sugod is here, just like when we came out in 2016, that we are here to help those who need help. As long as we let them feel nga gihigugma sila, bisan usala ka pobre, amon matabangan usa ka adlaw, meaningful na kini, no? Gihuptan nila ang dakong pagtuo ug hingpit nga pagtugyan ngadto sa Ginoo. Nagpabilin silang lig-on sa ilahang panaw padulong sa hingpit nga kaayuhan. Sa panahon nga dunay hagit sa kinabuhi, nagtuo ka ikaw na ginusara apan wala di ay sanglit gisapnay ka sa Ginoo alang sa panaw sa hingpit nga kabag-uhan. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.